back sa another video. For the third channel, maghahanap na lang ako ng kahit store or tindahan na pwede feature sa channel. So, ayan, naglalakad talaga ako. Kitang-kita niyo sa video. Yung daming tao, busy talaga yung mga streets ngayon kasi Wednesday. Medyo maganda naman yung tanaw pero nakakapagod talaga mag-isip. Pero nagtitipid lang na masaya kasi konti lang yung malapit na talaga yung pupuntahan natin. Okay. Good evening po ate. So, nandito po tayo. Ano po paninda nyo? May sweet corn. May sweet corn. So, like, ilang taon na po kayo nagtitinda? 15 years. 15 years. Dito po ba yung ano nyo, like, taon nito? Pesto? O, like, nag-move lang kayo? Kung yung pisto diri usahay, kung na-diblis sa dagan mi. So, kahit saan ka lang. So, moving stall to, like, Diri, pamintin ako diri. Mga ngayon no, may demolition wagi mo dagan git mi. Yeah. Ikargaon mo yung mga Oh, okay. 15 years na ka nagtinda. Pero nabanay time na like lisod itinda, like kanang murag wala kay halin. Like hindi po wala pong bibili ganyan. 25 lang ma'am. Like yung minsan ba hindi po mabili yung tinitinda nyo po? Kami usahay nga mabindan mi na po usahay nga. Napay mauro. Pero saan po kayo nagsusupply? Nga kuha mi dito sa Pedro Extension. Sa? May bangkeruan sa Pedro Extension. Bangkerohan. Pero anong klaseng mais po yan po? Sweet corn. Sweet corn. Pero may ibang mais. Anong Malagkit pero tagsarap. malagkit. Ano po yung mas masarap? Yung sweet corn or yung malagkit? Ang sa Auban mong good, is ganahan sila o sweet corn. Tapos ba ganahan puro malagkit. Pinganan malagkit. Pero miss, ano yung mas mabenta po? Yung sweet corn or yung malagkit? Mabenta ang sweet corn. Sweet corn. Kaya nagpo pa, tamis pa. Yes. So, minsan po ba, ano po yung mga cups na yan po? Para saan po? siya. Ready kami. Like, grated for, like, Ready na mo para namo kayo mangitaan ni. Dali ra kaunon siya. dali siya po kay Nay. Dali mga tigulang. Nay, usay mangita. Sa tigulang. Pero saan po kayo minsan naglalako? Like, nagtinda-tinda? Diri permente. Pero na po yung time na marag mobalhin ka. Diri lang jud. So, yun say, unforgettable mo na experience ko ate na nagtinda ka ni. Like, doon may demolition. Natural mo siya. Natural dyan na siya. Ginagawa pa may demolition. Nadagan po niya. Dagan po. Pag-awas demolition, balik na po niya sa akin. Since bata pa po kayo, nagtitinda na po kayo nito or like, Hindi, paano po
magtinda, mga 30 ka. Mga 30. 30 na. Medyo mahirap po ba magtinda ng mais or hindi? Hindi, sa una, bago pa ko, maulaw pa ko, malinda kayo ako na sana yan eh. Mga tiyo lang na po, mga mga tinda ko magulang. Inatuduan ako nila, paano magtinda. Nasanay na lang yun ko magtinda. Sanay na lang jud. Ano jud tiki? Kay naatay ginaingon na kung mahiyain ka, takay kaunon. No na ba na inana? Kasi naman ko kayo mga anak ko nakakawa. Kanang mga ulawon to, murag dili to makaabot og asap pero kung kanang mga bagagnaw. Hindi man. Mga Ako lang bagagnaw lang na. ko pero sana lang. Ay di na guro ka ulawon ti. Ano siya? Problema sana ko sa ulaw jud ko. Sanay na jud ka. Sanay na jud ko kadugay-dugay. Kaya na may naman tayo motivation good na magtinda. Kaysa naman katong mga batang hinuon then bad food di kuha ang kwarta. Mas dili do to save jud siya. Pero ate mo uli pa kakaron. Muli ko karon diya sa Bangkiruan na lang kay nag-board man ko. Ay sure. Pero mga Sabado sa gabi na muli na Toril Bangkas. Magbaktas ka ti? Toril Bangkas. Ay bakas, abi na ko bakas. Bangkas yung ko pa yung dito. Ano siya palit ko sa city. Sa'yo, ma'am. Or ay ano, please. Kari? Ilan na? 25 lang, ma'am. Kakit sa bata. Plain lang, ma'am. Yan, may kaya. Paulo. Yan. Kakit sa bata, perting lipay. Perting lipay sa bata pagbuha sa sa sweet corn. Pero te, napay nag-order sa inyo og daghan-daghan ana-ana. Oh, dito sa Mongkuan, sa among area. Sa Sa among area, dito sa Pedro Extension. para kung saan to nila. Wala po kabalo kayo sa daghan mas sila ginadeliveran ko. Ako sila po bukin mo. Sa nasa. Sa basa. Yo po. Pero napoy meron ba kayong mga anak? Mga anak ikaw? Nya mo ni siya ang business nimo na pagkuan. Business. Yes. Pila po rin mo kinakita ate? Sahay, makaginan siya og 800. Pumaurot sa kalibo. Oh, Namulampas ko yun. walang pas. Dili makapariya usahay ma. Ginan siya 500. Amo pon ko na siya like Hinay. Hinay. Muhinay pero mo kuan na pud siya. So man na po. Another na. Pila ding tinda ni mo anak te? Among ginatinda. Oh, siya. Ano na bilog or ginabaligyan na mo. Pila. Ang isa ka buo. Isa. Ang among kuan ni sa adlaw ni 30 gyud siya. Pero kung paggabi ni yulog na ng 20 para lang ay 25 para mahurot lang din siya. Mahurot. Then kani siya. Kani siya na 25 na po 30. Mura po. Pero kuan man kaya siya? Sige, nasa ko limo nate. Na ay butter na ay condense. Amo siya katong sweet corn na stawa na. Kanang naman siya tawag sa school. Nilogo. Or siyang sweet corn na naa siya katong cheese good na ginatinda po. Kalimot ko kung si tawag ato. Tawag ko mga ni 3D. Murag mais con yelo. Oh, sweet Kuno. na 3D. Napon siya kanang murag mais con yelo pero wala dili siya ice. Inana siya inana. Inana dito style sa kuan kaya naman ko siya cheese o katong sa burger. Sa burger ka ng butter. Na ay butter. Oh. Na ay butter. Ano yung condense. Gasta pa lagi. Nila sa sana makatabag sa gutom nila. Oo, kaysa na mawalay ka uno. Di ka maglihos po. Among baligya sa una, ani lang yun. Wala din mga ingredients. Dagan naman ko na maligya sa yani o. Sundog-sundog na lang yung sila ha. Sige na good.
Pero nindot po ba yan ng mais po ba yan sa lawas? Dili siya kuan ba? Tignan pa siya vitamins ko ni mais. Mostly mga tiguang mo rin kinakaon ba kay para bukog na nila. Yeah. Aside sa balot, nakuha daw nila kinakaon ng High blood. high blood yun. Ayaw ka rin mais. Makakakuha mo gini sa katabang sa gutom. Napoy mga tiguang mukaon good bisag wala na yung ano diri. Hindi tigulang mo palit sila. Mangita gid sila gingani kay Nana. dali kutsara naman mo din tayo kitid labi na boy mga ipon. Palian ako. Na. Palit sa ako. Na pumatli. Wala ibagang. Diretso tulo na lang gani. Na pagipon tinos. Grabe no po na hingipon. Grabe naman po. Pero mostly kinsay mga customer mo, mga bata, Mga estudyante, mga Chinese, mga estudyante lang. estudyante daghan. Kaya mga estudyante, matrabahante na sa gym, malini. Bahante sa Gmall. Pero unsa pong orasan ng kusog pud nimong tinda kanang daghan Adlaw. balit? Adlaw jud Pero kung mostly. gabi, minus na kain. Minus. Pero unsa yung nabuhat nimo ti pag naisobra nga mais? Amo ni siyang ibutang sa freezer. Tapos magaw mais ready na namo. Ay shred? Mariani. Kala ni mo siya tubig. Wala. Kaya po fresh lang yapon. Kaysa malabay, saya mamalabay. Wala man po'y tawgan na kanang wala man po'y preservatives. Good na kay murag natural naman ninyo nabuhat jud. Kaya mostly na uban na nagabutang preservatives. Wala murag malain ang lasa. Normal lang. Wala murag malain ang lasa. Dagan kay tao nangangi jud. Dagan jud nangangi tao. Kasi nga, hindi maurot. Amo na yung freezer na ko ni Uma. Amo na yung ad-ado. Pero teka nang naana ba kay na encounter nga customer nga medyo high blood? Uloy. Nana. Wala jud. Uloy, kabalo mo tayo makisam. May 5, ma'am. Ilang po? Wala ito nasa kamay. Butter ay ko kundi sila naman. Tanong butter. Kaya lang sa So, di na po bumalik yung kwan. pero na ba na time 10 na murag magmahal po ng mais te? Ako lang, dati, barato lang ang may sa una, tag 25 lang. Then mo Kasi mamang, tapos, nagmahal siya tungkol pandemic. Pila ka rin ang tap? 25. Isa, isa po natin sa ayun na. Isa lang niyo mo ah. Diyan sa sweet. Pwede butter nila, sir? Ay, ano, content? Ako na. Masa ni cheese? Ayun ang panimig. dagan gyapon na dagan kay na malit. Adlaw manggo 30 kung nabaligyan sa dahan. Kung gabi na 25 na.
At least naihalin. Kasi na mawala. Kapoy, bitit at kain. Yung uma, bago na po. Eh, mong asawa na eh. Nagadala po saan eh. Wala ko yung asawa. Ay, wala. Ngayon anak ko yung asawa. Pero kaya. Kaya, Kaya, Jud. Ano, Jud na. spiritan. Fighting spirit. Dito papindi. Para may anak ka, iniisip ko na lang, anak ka lang yun. Anak ka lang. Para sa imong mga anak. Kung ano nga isip sa imong sarili, isip na lang yung mga anak. At least makaproud na ning kamot kati. Kabaya sa ilang eskwelahan. Ay, unsa na ilang grade D? Ang isa naman ako ginapa-eskwela to. Kamanguran ako nga 8 years old. 8 years old ang pinakamanguran. Pero kato mga kuan niya. Wala, ang ate niya to sa Maynila, ang mga kuya, mga tamad man, as balay. Pero man na sila eskwela kato sila. Wala nang siwas kay tamad ganino. Tong 8 Ako years na lang kamanguran ako ginapa-eskwela ako. Palag kapoy. Makita lang ako nga nagtinaro sa school. at least masulit yung kakapoy. Tiki. Oh. Kada kuan mo din kada tinda at least na apoy. Mo pansin kakapoy si anak nimo. Maka-proud kaya natin. Oh, maka-proud na to. Kanaw, naning kamot kay tinda diri na unsa. Lagi, pa-proud na. Maka-proud yun. Dapat pa-proud ka din. Di ba man? Proud na ko sa kung ano dahil pabuton ko lagi. Malawag na ma. Hindi ka ko bispila ko man na. Bahala mo na mga auntie dia. Away mo si mga auntie. Yeah. Pero at least makita na kanila sa YouTube ron. Sige ko, murag ano, mais vendor guro, murag corn vendor ata. Naman yung title pero naana sila sa YouTube. Nana ganitong uban na nakoy na feature na flower shop anang murag dito sa San Pedro to siya. Nana siya sa YouTube yun. Nana siya na-release bago lang iyang video ganina. Then katong nauna sa iyaha, na-release na po nilang video tanan. Mga ikajis kati. Ikajis. Sino mo lagi gina-interview? Taga po lagi gina-interview. Oo, daghan. Kana mga small businesses, sa inyo yung pagkuhaan ninyo. Kay, ang iyaha mong gusto is like, si Rap kato, foreigner to siya. Like, gusto niya may bawaan say, dagan sa Pilipino, mind sa business, ana. So, bisag kinsa, as long as may interview, okay lang dun sa iyaha. Kay, like, nagatuon po siya and makatabang po sa, sa mga foreigners ba na mo, at Tudrig Davao. Kabalo sa sila mamalit ani. Oh, namo po foreigners ka nagapalit diri. Napo no. Makurious sila unsa ni. Dahil ito sa iyahan no nga. Sa una dito ko display sa Illustrate. Na-ask siya gapay kaya po siya sa kuha. Pagabot diri na po kay diri na ko permente. Ya, diha ko na magud siya diri. Balik na. Wow. Ganahan sa mais. Unsa day yung ginaingon tong first time niya kaon sa mais? Kabalo nga siya magbisaya. Oh. Murag na sa asawa ko bisaya. No, murag na-curious siya. Na-curious sa ani. Tagaan. Karon ano po bakasyon. Di uli naman siguro kay wala man siya ning balik diri. Kay taga-abot gid ako siya mga 15 minutes. Kaya ako na siya magbalik. Palit sa imong mais. Pila-pila pa din ginapalit. Isa lang. Pero hutun. Hutun po niya. Ginahan po siya. Pero may isa pa ako. Oo. Musta yan na dapat ma-proud tag inani no kay wala ba yan na sa ilahat no? Wala ba foreigners? Wala makikita sila niya. Wala. Yan nanikamot pa jud ka te. Ikaw jud dapat ma-proud jud ka. Proud sila dito nga mga Pinoy pugihan. Oo, pugihan jud kayo. Nag-smile gyapon dito na problema. Bisag gibaha na nagkatawa gyapon. Kita maka na video tino na nagabaha na nya o katawag yapon sila. Ano say nagatanaw mo kuha na go check tanaw ko sa YouTube. Mga kuha. So sigara gina ko kita sa Facebook.
Tapos siya FB. Tapos siya FB account. And nana siya duha ka team sa CDO ug sa Davao. Kami ang Davao team. Tapos siya sa Cagayan de Oro. Like po to ilahang mga content dito. Dire, mo ni dire ang content sa Davao. Kaya daghan man kayo og nanindahay. Oh, sayang. Halos man tanan. So, paano to? Bag, napadlong. Ikaw tong ika-10 na ko na interview. Char. Nasunod ka sa top 10. Sa Pedro, wala ka ka-interview. Ah, naka-interview kog duha. Sa mais gyapon. Dili siya mais. Lahi siya. Na sa Ano rose. naisipan niyo ako interview ni mo diri? Wala man ko ka-interview og kaning nagtindag mais. Ikaw ra mo pala ko na timingan na nagtindag mais. Nako, ganun sa Pedro daghan ko. God. No, dili na po sa San Pedro lahi na po. Like lahi na place. What if wala sa San Pedro? Na diri mo abot sila diri. Sa una yung sa una dito ang mga display sa una sa entrance. Bawalan man media ano kada pin mga barkada. Pati matapsingan ng mga sakyanan. Bawal na dito mo na diri na lang jud ko. Okay ra mo pud imong kuan diri. Pero sa imong sekarang yun dito maurot yun basta dito ka sa entrance. Ah, okay dagan magtao. Diri mapinlan jud ka diri, mapinlan ka dito ka po. Sa man maurot pusong lang. Tagaran dito ka po lima. Yung na lang ko na kay. Bakit mo di na makuha pa ako dito. Maway na Padayon na jud ti. Mawala na ko maingon jud padayon. Gulo ka po kay, uli na ko taon. Pero na kay FB te. Na, Pwede mo po ni mo i-share sa FB mo video pag once mo gawas ni. Oh. Ay, abang nga. Artista na si Auntie. abangan din ako na. Abangan. Like, marag, nana sila isay 3 days ma-delay, isay 1 to 2 Kasi ipiyan na nila sa... Kato siya, mo Ay, gihapon. mo gyapon yung itin niya. Pinoy rap gihapon siya, Pinoy rap. I-search niya mo siya. Na mailan man na nimo pero ang kani mga video nga inani pareha ni mga tinda-tinda YouTube lang yun na sila hangtod pero pwede mo sila i-share nimo ang link nila na naa ka dito na picture char ang galing kasi auntie na nasa YouTube yay Ay, mga YouTube good. kani mo kay free lang jud mi nag like gusto lang jud sa amo ang amo na about sa Filipino culture sa nang mga ipangtinda nila yun sa nila pag kana experiences nila sa pagtinda ana gusto na nila paminawon and basig na nangitag mais sa foreigner dala ka sa YouTube Pinoy rap. i-search na siya Nana kadra ko natagak no. Daghan-daghan ang pud guro mo maliti basig mahurot pa na kay February Valentine's karon. Hindi naman ko mapaabot yung dugay ko. Pahuway ng kapoy na paya mo. Sige na ako magkuhan ko, magpahuway na ako. Eh. Pero at least nana kay natinda. Nana kay nabuhat karon na di ka proud. Kana mga kauban na naman. And mo na kauban po na ko na. And na nagpa-event siya dito sa amo atong itong foreigner si Iran. Babae ang foreigneran. Lalaki. Kuan siya. Nanakoy na interview. Nara to dira nagsakol-sakol manggod na sila kuan send. Ato. Tindahan review to ako Subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Kana siya na time na siya event. Na siya sa event. Headquarters na siya sa ano sa Ano ang kanong biday ko kuha na nino? medyo pag ko pamanggo na yung YouTube channel. Muna inana pagkakuan yung subscribers. Bago pa na yung YouTube channel, then nagahimo pa siya team po na managhan yung team. Ano man yung actor Ay di na mo. Ano siya, lahi na siya. Like ano na siya. Kaya example rata. Mura itong kakanin special na lang. Pinoy Rap.
Kanin, kuan ni siya. Dala ha. Kakanin. Kakanin katong mga puto. Inana. Kana, wala siya. Puro mga kanon, giday, mga kakanin ang giday yung ginatuan. Di, bisa kung saan na siya, te. Basta business. Pero siya. Kana, lahi po na siya. Lahi na siya ng channel. Mao ni siya amo ang kakanin special sa Pinoy Rap. Ano siya? Pinoy Rap ra na siya. Ano siya? Ikaw man yun. Yeah. Mga batanon gani, puro siya ginakuha ko. Like, mga vloggers, gina-training niya. I am Pinoy Rap. Yay! If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.